Ganina guys na ay laing relihiyon nga nagsangyaw sa ilahang ah, sa ilahang tinuan nila. So na-realize na ko guys nga kanang sa akong nahuna ba no, siya guys gikan siya og Katoliko kuno. So nawala kuno iyang bisyo, nawala kuno iyahang pag-inom, pag sigarilyo, tanan-tanan kuno mga bisyo nga nawagtang kuno nga nisulod siya sa bag-ong relihiyon. So akong una-una guys, nagtudlo ba di ay sa dihang ikaw Katoliko pa ka, nagtudlo ba di ay ang Katoliko nga Katoliko pa ka nga mag-inom ka, magbisyo ka, mag-drugs ka, magkukin ka tanan-tanan nga mga bisyo, di ba wala? So grabe ka uwi kaayo nga pagkatao, no? Lalaking lalaki, uwi ka sa as in nga uwi. Wala magtudlo ang Katoliko ug magbisyo ka. Naara na sa imong kaugalingon ug magbisyo ka bagdili. Hilas kaayo. Lami kay batuon na nakaingon ko ba nga wala man magtudlo ang Katoliko ug kanang magbisyo ka, mag-drugs ka, mambabae ka, manglalaki ka, magtumboy ka, magbayot ka unsa ba dinha. Diyos ko miyo, ayaw pagkuan ayaw pagpakalinis, ayaw pagpabilib sa laing tao nga nagtan-aw nimo, gihilasan ang mga tao sa imong ganina nagtan-aw, nagwali-wali kuno ka, daghang nagreklamo sa imuha. Diyos ko miyo, ayaw basihi nga nagbag-o ka, nagihukasan nimo imong kaugalingon, nabautismuhan ka, kay mao na nibalhin ka sa laing relihiyon, imong gibiyaan ang sugal, kay mao na kay Katoliko kuno ka sa una, Katoliko ka, unya ning balik ka relihiyon na usab ka. Diyos ko miyo, ayaw pag-ingon ana, kay way nagtudlo nimo. Ang Katoliko magtudlo sa imong kabuang, ikaw mismo nagbuhat sa imong kabuang, dili kay ang Katoliko apay mo undang ka, maglumos ka sa imong kagalingong luha. Hilas kaay ka, murag ka ng Diyos ko nimo, way Katoliko nga nagtudlo sa imong bisyo, ikaw ra lami na laparuhon.